Hello guys, majong hapon natang tanan. So karong hapon na day guys. Hapon ako naka-vlog kay kuan. Ganihan naghatod ko nila Dodo og ni Rhea anja. Nadto ko sa shop kay nagpaadyo ko sang cellphone. Kay nagaba lagi ag on off og kaning na ijang LCD na yellow na ning kaning naskilid na nga na. Palitonan ko no 2,000 kapin ag LCD. Ja. Orderanan pa pud mo nang nadugay. Jaga na ramang unang gipaadyo on off kay na ning uslob man. Nya wa po ko ka-vlog ganiha kay grabe ang silingan dali pasulabig video kay sa kaadlaw karon na alas 4 na pagali pero murag hinay-hina dyan na nilag maridyo. Gikan po ko sa Alicia kay kanang nay nagkuha mi sa Ate Alice kwarta kay kanang nay nag-sponsor na mo og taod og wifi. Salamat kadto kay bawa nakagkinsa ka. Nanta, grasyahan pakas Ginoo kadaghan og kanang salamat sa imuhang kamaadyo. Kay ba nakagkinsa ka nagpataod sa among wifi dari para na may kaugalingang wifi. Ag sinanay ganaha guys, naghihinila kay sila Ate Rhea kay larga naman sila Dodo ug mailang flight sa na sila sa Valencia kay ta pa may lang gamit didto. Kahilak pa kog apil kay ag si Ate Rhea ara manghilak. Kay di pa lagi kauliun. Nya gagaawan-uwan pa daari ja matog yatid na sila ganiha. Nanilong pagajud mi kay ning nabundakan na abtan mi uwan. Imbis kay magtanam kog dragon fruit atus ubos wa na mo ko nakatanam kay uwan-uwan man ja na busy po ko ganina. Nya wa pa nataod ag wifi dari guys kay wa pag mangtauray ugma pa magtaod. Nalipay si nanay kami dari Ate Ali kay kuan. Kanang nana may wifi ang kaugalingan. Salamat sa kadyo sa nagpataod. Diya. Kanang kamera po dari kay wa may tao ila man ang hilin. Inja agangpit sa guys kay ganahan ko nagtan-aw basta wan-wanon dagi mong tanom malami gajud. Hapit na ma gamit sa sabaw. Kay dagko na magdahon. Maura po na nabuhi. Magtanom na ko og maugkuan dragon fruit. Kun anto nagpangadyo matanom na to na tong 5 ka kuan. Kun anto nagpangadyo. Da guys, na may daghang bayabas na daris among natad, daghanay bunga dia. Ag tinanom ni nanay. Ag guban gayda kay pangharos ni Aliana, na daghanay bunga. Mubo rin si siyang biyabasa pero daghay bunga. Tapos tumoy da. Ag kamunggay na ang gipangpuungan na napod na nalingsing napod gipangpuungan na siya guys kay grabig baso nagdabos. Nagkaar ba? Kanang baso nga kato lahi man tungod kay di man tungo. Kuan tong ijang balhibo. Wamati balhibo. Pero gigunahan sa ko rin kanang bayabas. Dadara kang pitsay guys da. Hala, giud naman lagi ning dahon. Gahapon pa man ni ud. Na siguro ni kuan ud ba? Dagko na ra ba? Nalami na. Gahapon kayo pa na nakut-kut ah. Karon nakut-kut naman. Diag rose. Mani tinanim ni Kuya Ray. My love ni Tali si Kuya Ray nagtanom diha namuwak na. Ag bumbil kay mura magnalain, mura magnalaos noon nguning uwan. Tara pag mulberry guys, ag mulberry din mo din na siyang puungan kalingaw ug mo taas na kay para magsigig pamunga di ka dagbunga na nanapay daghang bunga. Itong ijom na daghang bunga. Diya aritas ubos guys kay amang patan-awas. Tinanam na mo na nga kamuti. Nadugangan naman. Murag di man siguro pod kaadyo mo. Dungag ang nagbidjuk eh. Daray siling demonyo. Siling demonyo kuno ni siya guys. Kuha na. Grabing hangak kuno na. Daray kus ubos kay ano tas ko ang nanay. Amang tinanam nga. Kamuti na. Nalagi sa ons. Luoy kados na lagi na arang hilak ng Ate Rhea kay mingawon lagi nga na udi nang mubalik na
hilak. Diyan hindi na itanam agkuan guys, dragon fruit kay ingon tong ang tag-isa sa ang ipangadyoan gapos sa dragon fruit. Kana kuno jung pirmi maigo sa init. Dadara kamuti guys among tanom. Dari na mga kuan na tanom niya na. Kaloy-an diri sa Ginoo pagtanom dani kay nagtanami pagkahapon pagkagabi giuwan. Nga. Ginoo ko ka video ki. Kani haning tamnan lagi na dragon fruit dani pero hani jang hinluan daning duha ka black kani kay ngin man sila man ang ilang gardenan jawa pa man pod pero kani rang isa ka black kani ang kuanan kay dari kamuti man kay arong matuman makuha na kadid ag kustong reverse para puhon-puhon kalas Ginoo og mao kinas reverse sa isang operasyon makauli na dari puhon na jay tandaan dari sa ubos dragon fruit ug karing kamutihan kay ija maning juta dari guys reverse naman ning dani manang atong kaanan karong naapoy mga tanom dari bas ubos ag kari may wa na nahama pasulabi igpuong wa na ay na dai gapo jay bunga na ag limonsito maning kuy darag ko ang nanay blanghoy inja guys madto man ta meron ni Lexi sa kanang Valencia kay gi-invite man mig Ma'am Sherry og kuan kanang naay birthday man ni ja to lagi sila man ang hilin ron sila Upaw Beauty sila Precious ja nag-uwan man dari kanang buntag kanang kadlaw nagsugod wala man minakadadyon wa minakadadyon ni Lexi adto guys kay gauwan ganihang kadlawon sugod ja kuan grabing labara pag ang ukay gahapon didto misudlon nawan-uwanan pug ko ja gabi gay inahang lawas napag ning pagas ragali kog upload kay sige na kog absent sa vlog mosamutag katong ka kuan daning atong vlog sige tag absent sayang pod atong mamiso mo tungwa na naman kuning dajon sa adtog Valencia sa ni saad ba kong Lexi ja aha naman kay nas Lexi nga na raman siyang palitan og bawon sa eskwelahan kanang kaming duha ba aron suroy-suroy pa na siya og maadtos groceryhan sa merkado ay siya papili siyang bawon sa eskwela palitan pa nagpapil kaya wala ko'y papil kaskado ning papil ning grade 2 guys kay sige na magkuris-kuris pa na ng ilang papil agbag ni Lexi puro nagdazid gumus ja napad sila palitonan katong envelope nga plastic envelope guys na sila palitonan para ang kanang ilang mga assignment nga ipang chikan adto na ipang sud kay ag-uban ko no mura nag-ilo tan-aw dyan kang Lexi mura jug ilo pang gumut na dito sa bag mo nang mopalit ko gusto jud na nga naa si kay ug ako ray mopalit iniguli na magmag-ut kay di man niya gusto mo nang mopalit ko jud ko ijahang bawon og kanang ijahang gamit sa eskwelahan kanang naa jud siya kay arong way samok kay gahapon gali naglalis mi nag-away mi kay Bernice man gahapon eskwela si Jaja naanad man gud siya og Bernice magkuan siya mag suot og Girl Scout gahapon kay buwan ng wika man kinahanglan man gajid mag complete uniform wala na si Jagi pasuot og Girl Scout magbuot pa Jagi dyan nahilak mo si Jagi sapot di na kuno dyan may eskwela kay hanggang pasuot di kuno mao kay uniform man kay gidya man dyan naandan kay Girl Scout mo tong paghanginan ta dito ato tag eskwelahan lili ato yung mga classmate ug sige pang suo di nag uniform lagi kay buwan ng wika gahapon dyan mo tong nagkatawa ra pud siya sa pagabot sa eskwelahan na grabe jig sapot na gahapon kay magbuot lagi nagi-away mi nagilalis mi kaya naghilak naman hinuon nga imbis kay padung na nang isa ihatid na maot na hinuog naong kaya magtumag ija ang yan nagpasag isa o pasabot kaya di diyang gusto dyan isuot katulad yung Girl Scout nga sanina uniform grabe lamok dari ka diya po diyang palitan og mag-oplosion kaya mo dyan ang mugikag eskwelahan mabutangan og oplosion kaya takay bawag daghay lamok dito sa eskwelahan kay kasagaran lagi ron daghanay na kuan sa nadinggi manang mag-amping puntas atong mga anak
Kay pila naman po ng occlusion, mato naman pa maprotektahan pagpanit. Hindi mapaakan. Kay si Lexi, sensitive ka itong panit, kaya mapaakan, nagalig, umigas, nuka-nuka na. Maras ako pang tiil, mapito na yung tiil, guys, nga, kanang na daghang piklat, kay ako sa una, paakan ko og mga umigas nga na, dya mang kutkuton mo, nang muburot siya, dya munuka. Masamad na mo nang daghan ko ipiklat kaning mga gipang patatuan na kahinang man siguro pud mas ang vlog nga nakoy tato dene ingan nga kanang nay tato rajig ko nagipatatuan ni na kay dak nay piklat da mo pud ning kaning nasa legs na nagapon ni say piklat sa naka-decision ko ratong tungara ka tulagi naghigwaos paghang kasing-kasing charot nga gusto ko maka-move on mo to hapang gisanggi pa butangan og tato first time na daring suway ko bas ang paa kay na-disgrasya mo yung paa sa una sa motor na harang nakaghiwa nga na naka-decision ko nga to lagi naghigwa-higwa sa una ko pagka-move on mag-try ka kung patatoin nga na maka-move on gusto ko kasakit madubli-dublihag kasakit ang patato ko dari ang gibutangan og gibutangan da ni Rose unsa nay gibutangan na og ay Lexi ang kaning naspa na kaning nasang tiil nagyapon ni jay piklat mauwa mo gud ko ja hilig kog shirt ja nay mga piklat man ang butang tato. Gia Abi ilang taon ka na Abi? Ha? Si Gia nanay bagong kadua siliksian. Ikag antipulo ni sila. Mamalik na po ni sila Ugmas Manila. Uy, gisi ni munggas. Gisi. Gisi ni munggas tigay. Lablabo na si nanay kasi alis ka na, Gia. Gisi na. Di bitaw mailhan na skilid. Ay. Naawa lagi mo pagalay pag-inganag na imuhilak. Hoy! Hilak ka pag Saan ba po rin? Mingaw lagi sa gripan sa mong surot na po. Grabe pagbakasyon ng dali araman. Di mo gani mo ko. Iya ka. Oh, iya. Wala na ko'y kaubas kasi na. Oh, ginoo ni. Amping na yun. Oh, ikaw, amping mo sa bahay, ha? Tama na ni ano. Abi. Tay! Narik ka pa tayo. Sige. Parang mga dyan ng maman. May trabaho. Trabaho. Si Koy Koya. Koy ko no. Tinilas na rin, ma.